Daghan na bang problema imong gipas-an? Nangita na ba ka sa tabang sa Ginoo nga murag wala gihapon naabot? Mo na itong hisgutan sa atong devotional. Lamentations chapter 3 verse 22 ngadto sa 23. Through the Lord's mercies we are not consumed, because His compassion fail not. They are new every morning, great is thy faithfulness. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong. Ang Book of Lamentations, lament ni Prophet Jeremiah. Gisulat niya ni sa panahon nga ang ilang nation giatake sa kaaway. And dili ni basta-basta nga atake kay na-witness ni Jeremiah giun sa pagpaslang ang iyang mga kaliwat sa mga kaaway. Nakita ni Jeremiah nga gipangguba ang ilang mga balay, gipangsunog ang ilang mga balay, ilang mga gate, gibungkag, gikanker sila sa ilang mga kaaway. And you know what, si Jeremiah ni isa siya ka-prophet ani. Pero instead nga ma-discourage si Prophet Jeremiah, mas may patigbabaw ang iyahang pagsalig sa kaluoy sa atong Ginoo. Mo nagingon siya sa verse 22 nga through the Lord's mercy we are not consumed. Gi-highlight din ning Jeremiah nga taliwala sa nitabo sa Israel, taliwala sa nitabo nga mga problema na matiyan sila dinig mga loved ones, nangawala ilang panginabuhi, nasunog ilang balay, nabungkag ilang pamilya. Nakaingon gud si Prophet Jeremiah nga tungod sa kaluoy sa Dios wala ta nalaglag, wala kita kuhai sa Ginoo kinabuhi. Yun si Jeremiah, na appreciate ni Jeremiah dinhi ang chance nga gihatag sa Ginoo sa Israel, chance nga gibuhi pa sa Ginoo. And para ni Jeremiah, anything nga nakita niya nga nahabilin sa iyang kinabuhi, ingon siya tungod ni sa kaluoy sa Ginoo. And you know what? Kabalo mo ang verse 23, amazing kay ingon si Jeremiah. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Habi ni mo, ang lisod kayong butang ipasalamat ka na bitawng nahutdan ka. Nya mayon ka, Lord, thank you. Di ba? You know mo na pinaka-meaningful nga thanksgiving. Kana mo yung ka, Lord, thank you sa pain, kinasakit na kaestanan. Ayun ka, Lord, thank you sa mga challenges, nya hapit na bitaw ka mo give up. Pero hinumdumi ang pinaka-mature nga believer, kanang taliwala sa imong loss, sa nangawala nimo, taliwala sa problema sa imong kinabuhi. Mingon ka, Lord, thank you sa imong kaluoy, thank you sa imong faithfulness. Mature kayo na ang statement. Mature kayo na nga panghuna-huna. Ug mao na si Prophet Jeremiah. Hindi na ito makita ingon siya, they are new every morning. Ngano man? Ngano every morning? Kay daily gina-claim ni Jeremiah ang kaluoy sa Ginoo, ang compassion sa Ginoo. Daily niya gina-claim. Walay reason nga magkinabuhi bitaw kang defeated, failure sa imong life. Kay kung kabalo lang ka mo claim sa mercy ug sa compassion sa Ginoo, every morning gina. Every time mo bangon ka tungod sa kaluoy sa Dios, nakabata pa ka. Mercy na niya. Inigbangon ni mo kabuntag, naligo ka, mo trabaho ka tungod na sa kaluoy sa Dios. You know, mercy, it means kana bang wala gihatag sa Ginoo ang angayan unta kang tagaan. Dugay na unta ka sigurong gikuha sa Ginoo pero wala sa niya kuha. Dugay na siguro kang gitagaan sa Ginoo sakit pero wala niya dayuna. Dugay na siguro ka unta bang gi kastigo sa Ginoo pero gitagaan pa kanyang chance nga magrepent. That's mercy. And everyday na to na ginadawat. Ingon pa siya, great is thy faithfulness. Kay si Jeremiah aminado siya nga dili gid faithful ang Israel. Dili gid siya faithful pod sa iyang life as a prophet. Pero gitagaan gihapon sila chance nga ma-reconcile sa Ginoo. That's faithfulness. Kay kita many times na himutang unfaithful sa Ginoo. As in, unfaithful kita, literally unfaithful ta sa Ginoo. Dagantag promise nga na fail, dagantag mga vows nga atong gikalimtan sa Ginoo. Pero He is still faithful. Nag-provide gyapon siya sa imong pagkaon, giayo ka sa imong sakit,
nagkuyog pa mo sa imong family, united gihapon yung family, gi-promote pa kanya sa trabaho, wala niya kalimti yung mga promises nimo bisan pagkapila kang nakalimot sa yung promise niya. Kung sa may tawagan na, traidor ba na nga God? Dili, faithful na nga God. And every day na gina-acknowledge, gina-recognize ni Jeremiah sa iyang life. Munang no wonder si Jeremiah is isa sa mga successful king of prophet sa Ginoo, kay everyday na siya habit sa pag-claim, pag-appreciate, pagkinabuhi sa promises sa Ginoo, sa mercy sa Ginoo, sa compassion sa Ginoo, and sa faithfulness sa atong Ginoo. Amen. And kung tanawan nimong life ni Prophet Jeremiah, after many years gi-restore sa Ginoong Israel. Gi-restore sa Ginoo ang nangawala o naguba sa life ni Jeremiah. Kaya ang faithfulness sa Ginoo, bisan pag nawad-an ka, one day kung magpabilin ng kang faithful o obedient niya, i-restore niya ang nangawala nimo, ang iyang gikuha gikan nimo, labaw pa sa una nimong kahimtang. Ang Ginoo magapanalangin sa imong mga pulong, mag-ampo ta. Father in heaven, thank you sa imong reminder karon, Lord. Pasailoa lang yamahan sa panahon nga nag-question me sa imong faithfulness, sa imong mercy, sa imong compassion. Thank you, Lord, nga mo ning nasabtan karon og tagay mig chance, Lord, nga may kinabuhi na mo ni. In Jesus' name, amen and amen.